Mga igsuon atong sawan ang sugilanon ni Robert, wa mutugan sa edad, minyo tulo ka anak taga Bantayan Island. O karon Robert, Bantayan Island. Ikaw Robert, magbugha ra og kawayan didto sa bukid aron ibaligya sa patag. Kining kawayan kung imong batakon, mahimog ibongbong, mahimog isalog. Kay mo man ni ato gitawag og bamboo sticks. Kanang kawayan nga linimpyuhan, mahimog isaw. Ang kawayan nga imong lutak-lutakon og gagmay, mahimog ibongbong. Sumuni panginabuhi ni Robert. Adto sa bukid, tabasa o batasa ang mga kining kawayan. Mulugsong sa patag aron adto ibaligya. Ang iyang asawa gitawag og Glenn. Kini si Robert ug si Glenn tulo ka buok anak. Usa ka adlaw, si Robert miingon nga mosaka siya sa bukid kay magbatak og kawayan. Ug mobalik siya pagka Huwebes. Si Glenn nga nahibilin sa ilang balay, walay banha og sa hilom. Miadto sa bugo. Nga wa magpaybaw sa iyang bana ug gibilin ang iyang duha ka buok anak sa iyang igsuon nga ila ra usab nga silingan. Pag uli pa ni Robert, wa na diha ang iyang asawa ug ang iyang kamanghurang anak. Ang ilang silingan nga igsuon sa iyang asawa, misulti ni Robert nga si Glenn ang asawa ni Robert nilakaw kay gipa-immunize ang kamanghurang bata. Busa, ang duha ka bata gibilin ngadto sa igsuon ni Glenn, asawa ni Robert. Nagpaabot si Robert nga muuli si Glenn. Miabot ang Huwebes, Bernes, Sabado, walay Glenn. Hinunoa pagka Sabado, mitawag si Glenn sa cellphone nga dili na siya mobalik ngadto sa Bantayan Island kay di siya sa bugo na narbaho. Ug matod ni Glenn, magbuwag na lang silang malinawon kay dili siya kaagwanta sa kakabus sa kinabuhi nila didto sa Bantayan Island. Dili na siya makaagwanta sa kinabuhi nga kabus. Busa na narbaho siya diri sa bugo uban sa iyang kamanghuran nga anak. Kini ang kinatibuk ang sugilanon sa usa ka batan-on nga asawa ug usa ka batan-on nga bana. Nga kini sila adunay tulo ka buok anak. Ang panginabuhi sa bana ang pagbatas og kawayan sa bukid, ilugsong sa patag ug ibaligya. Ang asawa nagbaguod sa tumang kakabos uban sa tulo ka buok anak. Usa kay gayon kining batan-on nga asawa wala na makaagwanta sa kalisod sa kakabos. Takulahaw lamang milaya siya. Gidala niya ang kamanghurang anak ug nangita siya trabaho sa Bugo City. Sa norte gyapon kani. Kay ang Bantayan Island norte baya. So, si Glenn mitabok parong sa Bugo kay mosakay raman ka og lansa gikan sa Bantayan Island. Pag-abot sa Bugo, nakatrabaho siya o mitawag siya sa iyang bana nga dili na siya mubalik sa Bantayan Island kay dili na siya makaagwanta sa tumang kakabos. Kini ang tibuok sugilanon nga pasaw-an kanato sa iyang bana nga si Robert. Pangutana. Doktora, ang akong asawa nga si Glenn Milayas,
wala magpahibaw kanako. Do na ka kini siya'y binuang, nagbisyo ka kini siya, ang tubag sa akong apas Robert, wala. Kining imong asawa nga si Glenn, na narbaho lang gayod og tarong. Aron makakaon og tarong, makapuyo og tarong, og mahabwa siya sa inyong kinabuhi diya sa Bantayan Island nga kakha-tuhak. Dunay mga tao nga dili makaagwanta sa tumang kakabos. Di malas lang gid ka, Robert, nga nakapangasawa ka og usa ka tawo nga dili makaagwanta sa kawadon. Ikaduhang pangutana. Doktora, makapangayo ba akong tabang sa DSWD? Kay magpatabang man ko nga ikihan ako ning akong asawa kung gabino ang kini. Ang tubag ang DSWD wala gihanay sa gobyerno aron motabang nato pagkiha. Ang DSWD gihanay sa gobyerno pagtabang sa mga kabus nga kabanayan, paghatag og ayuda sa ilang kawadon labi pa nasunugan na kanang nasanapan sa tubig, namatyan, nasakit. Mo na'y function sa DSWD kay social problema ang sagupon, dili legal. Dili pa sa panahon, Robert, nga muhukom ka nga ang imong asawa milayas og nang laki. Tinaw ang iyang pagtawag nimo sa cellphone nga niya siya sa bugo og nanarbaho. Hinay-hinay lang diha. Ayaw pagkalit-kalit dihag deklarar nga ang imong asawa nagbuhat og milagro. Kay kung nagbuhat pa si Glenn og milagro, dili na siya motawag nimo sa cellphone. Sa hingpit magtago siya. Sa hingpit magpawala-wala siya aron di siya matultulan. Kay naa siya milagro. Apan tungod kay ang imong asawa nangita lang yung uminto sa kinabuhi. Diin kada adlaw makakaon og tulo ka pagkaon buntag udto hapon nga tarong. Nanikay-sikay siya, gidabaya niya ang kamanghurang anak. So ang akong pagtuo nga ang imong asawa nanarbaho og tarong. Ayaw og layat sa konklusyon nga nanglaki siya. Ikatulong pangutana. Doktora, kining igsuon ni Glenn nga akong sister-in-law sa akong duda, nasayod kini nga milayas ang akong asawa apan wa maglangas. Ang tubag, gibauran sab ni siya ni Glenn nga manang ayaw banha asa ko kay mangita kog uminto sa kinabuhi. Akong dalhon ring masuso nako, akong ibili ning duha ka bukbata nimo. Iintriga unya kini ni Robert inig abot niya nga ako nagpa-immunize sa kamanghuran. Pero ato ra ng lingla manang kay masuko man gid to siya moingon ko nga milayas ko. Unya na lang kay motawag ra ko niya. Tinuod ka ng imo, Robert, nga pagduda nga kaning igsuon ni Glenn nga inyong silingan nakahibaw. Pero wa makaako pagtug-an nimo. Pagpangutanan nimo manang hain man di ay si Glenn ning ingon nga tuas lungsod, nagpa-immunize sa inyong kamanghurang anak, pero di ay nasayod siya. Nga dito sa Hagnaya, may sakay og lansa, may tapon sa bugo, kay Hagnaya to Bantayan Island to Hagnaya, 30 minutos na. Lansa. Pag abot niya sa Hagnaya, parong dayon siya bugo naman. 8 raman na ka kilometro gikan Hagnaya, parang bugo. So siguro nakakita din sa trabaho. Maayo na lang kay na Robert, oy, suko pa jud ka. Total gidabi taon niyang kamanghuran. Hinay-hinay lang ka diha. Tapos ang pangutana. Doktora, ang duha ka bukbata, ang 3 years old ug 2 years old gibilin ako. Unsa man ako pagkahibaho ang tinuod nga lintunganay nganong milaya siya.
Ang tubag nakahibaw, naka Robert. Why sapi, maglisod pagkaon, kay ang inyong tinubdan sa panginabuhi, kanarang pagbatas ni mong kawayan. Maay man ang kawayan ug mahalin dayon, imasyar pa man na nga to lungsod. Nya ra ba sa bantayan, daghan, dako gid ang bantayan nga lungsod. Dako ang merkado, hamugaway ang merkado. Ang problema na abay mo palit og binatas nga kawayan kada adlaw. Ngang akong kitaan dito ang paspas mahalin to bulad, isda presko, vegetable, seafoods. Muna sa kagutom o sa kanihit, katong imong asawa naning kamot. Wa in town to magbisyo. Akong pamahayag, paminaw Robert ha, kay bubo sab kay kag apas da. Robert, naama ng igsuon ni Glenn, silingan nimo, imong hangyoon. Day, ibilin sa rin akong duha ka anak nako, kay akong apason si Glenn sa bugo. Musugot man na, kay igsuon man na ni Glenn, iya mang pag-umangko ng duha ka anak nimo. Pag-abot sa bugo, muadto ka sa police station, magpangutana, hangtod nga madumduman nimo ang gitrabahoan ni Glenn. Di sa kapaybaw ni Glenn nga naa ka. Magtago-tago sab kunuhay ka. Kay aron maobserbahan nimo naabay kulokadidang si Glenn. Unsaon pag kulokadida nga to agoy gamay bata gi sukip pagpanarbaho maay gani kay nakasuod siya amo nga musugot nga naay bata gi hambin. So magpaguryo-guryo sa ka kay imong obserbahan si Glenn kung tinuod ba ang imong pagduda nga nagbisyo. Ikatulo, kung wa gid magbisyo si Glenn, tagaig panahon. Muuli man na ba, pero di pa karon. Pasag di siya, kutob sa iyang maagwanta pagpanarbaho nga naay bata gihambin. Matuto siya masuso, trabaho pa gid siya. Lisod ka ng kinabuhia. So in due time, muuli na si Glenn sa inyo. Onya, imong masukmatan. Mag-atubangay na mo nga. Di ba day kakaagwanta sa kakabos? Mutugan naman niya na. So ayaw sa pag-andar-andar diha kay dili pa panahon. Ang imong buhaton diha sa Bantayan Island, mao nga magbatas kag kawayan ubin managat ka kay dun na kay duha ka anak buhion. Ikaupat, Robert, bisag unsa pay gugman ni Glenn kanimo og ikaw ngadto kaniya, kun ang kagutom na ang maghari, Jesus, Robert, ang gugma, manglupad gayud sa bintana. Maunay kamatuoran sa gugma, besag patay-patay si Glenn pagmahal nimo, apan nagkutoy ang iyang tinai, mapugos gyud pagpangitag remedyo nga makakaon siya og gusto. Og ang gugma, masalindot gyud sa daplin. Busa mingon ka nganong gibiyaan ka ni Glenn ang tubag yano kaayo tungod sa kawadon. Ug dili makaagwanta si Glenn sa kawadon. Doon na ba ubang mga babae nga moagwanta bisag way gikaon tibok adlaw. Moagwanta jud. Making unong hangtod kamatayon. Nya si Glenn di man. So iya sab na. Pero wa in taon magbuhat og milagro kining imong asawa. Kay naay batang gamay iyang gidala-dala. Gipasuso pa kana. So ay glangas da Robert kay naay kapasikaran si Glenn nga milayas in taon gikan sa imong poder. Kalima, Robert, kinahanglan ka gamay nga pailob, gamay nga pasensya, ug iampo na lang ang imong kasubo kay katong imong asawa nangita ra gyud og asenso. Wa to mangita og labad sa ulo. Ikaunom, Robert, dili baya kay ikaw ray
pobre. Dili baya kay ikaw ray kabos. Daghan sa atong katilingban kay sa Pilipinas mga igsoon, 60% ang below borderline, 40% ang above borderline sa panginabuhi. So angay-angay lang ta tungod sa kakabus o kawadon ang imong asawa napugos paglayas apan dili sabton nga siya nagluib. Robert hinaut unta mahupay ang imong kasing-kasing kasubo o kasuko batok sa imong asawa kay dili kana ang punto de vista nga akong ipasubot kanimo niining tungora. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon din higapon sa kining akong suliran.